Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Paing. Higalaan, ang atong magtatampo si Paing. Ini bang mga asawa kasagaran nga silusa gyud, pero lang sa dili silusa ha. Pero mga silusa gyud ni sila. Pero ang uban, pinahimutang ilang pagsilos, may kay mudag silos, pero kini nga akong asawa sus lahi ang silos lagi. Kung nga nakaingon ko nini ang lahi ni siyang silos, no? Inaniyon ako pagsugo ng mga pangitabo samtang ni ana akong amigos Pedro, si Pedro kay gusto lagi taon siya nga maunay gong taon. Ay ro. Katay ko Pagaw ko pro kuning katahon kay pa. Kantas Pasko, ayaw na kay hapit ng Pasko. Sige Kantas na. Pasko. Kantas Pasko. Oo ba? Oo. Okay. Larga. Kana. Bisa kunsa. Bisag unsa? Oh, basta kantas Pasko kay hapit ang Pasko. Maligo na sa ta sa ato ang amigo sa mga. Pasko sad. Oh, Pasko. Okay. Pasko gi mo tuyo ha. Pasko lang. Pasko gyud. Okay. Kalitan sa tandi kay Pasko. Ang kung gi-practice dili Pasko, nga Pasko. Nya na ng Pasko sunod oy. Ay pagkasiaw sa amigo na kong daot. Pasko na. Basta aduna na'y kwarta kang lipaya. May Pasko! Muadto sa bardayon o sa chicks pati buldayon. Kay aron magmalipayon sa katapion. Aha. O kandida na unsa na si Pausto. Nagtuman man sa iyang gusto, uwa na gyud kita'y mahimo. O Pausto, pakuway na sa imong bisyo, maayo pa nga magnegosyo, manaygon lang sa sasibo. May Pasko! May Pasko! Pasko, yun no? Pasko, okay. Wala to. Kung sa'yo sumpay? Wala to? Ito na to? Kami karon, kaninyo nanaygon. Ayaw kikalimte ang Pasko nga halandomon. Ani ang kami karan kaninyo nanaygon. Ayaw hikalimte ang Pasko nga halandomon. Sa langit wala ang ber. Ano na sumpay, di ba? Oh, Okay. Kata ka. sa langit wala ang ber. Langit wala ang ber. Kay gihugas sa itlog ni Lucifer. Ako asawa, lagot kay tatar. Aray. Day! Day, bili! May gyud kay ka mo kanta do. Ang sa ikanta nga, si Pedro may kanta ako sa kisakay. Kadungog ko. Ay, Tanan akong bilib na hulot na gyud. Ikaw magraan mo style. Daw, asal kay! Lakaw lang ka dito kay Braghead. Magluwas ako din. Sige, sige. Unsa day? Nindot kay ka mo kanta ba? Ganahan kay ko nahulot akong bilib. Karaan na lagi na. Sagdi lang karaan effective man sad. Taon. Karaan na no. Uy. Unsa day bag-o para nimo paeng? Kanang moingon ko nga murag plaka? Oh, Nya ang naong na di ay sa nagkanta may murag plaka. samot na kalaan. Samot lang kakaraan day. Wagi na ilami na. Maayo! Eh, Pre! si Maritil man ron. Ngita nimo. Basig kay pangita na ako tao. Imungan gitawag paeng. Ako day pangitaon. Pasudlan. Pili man ko hanggaw na nimo. Pasudlan na dire, pasudlan Eh na. pasul ana ikaw magipangita. Ida yun nimo eh. Prete ba? Sulod na mga re. Na misud gid oh, baga agnaw ani babayhana eh. Daw no subagag daw madunggan ka. Sub ka diyo eh. Pre! Nanay, nanay. Uy, Pre! Pre! Naaday ka, Mare? Natural amo man ni Mare. Lisod nag ikaw mahinuin ni adin ni, nga di man inyo. Kaya ka, Mare, uy? Sang din na siya Maria. Oh, say ato Mare. Ay, gisugo magkukuni pare ni mo ba, Pre ba? Oh, kinsa man si Predulios? Oo, nga, ipaagita ka nga rin sa inyo. Kay, imbitaron lagi ka niya sa iyong birthday. Ang bawa. Birthday ni Predulios. Oo, Pre. Lagi ka magod mi. Ay, gamay ragod. Ay, walang gani mi laing bisita. Ikaw may iyang gipa siguro kay mag-inom ko naman. Mau ba kami dos bili mga to Mare? Oo, pwede tayo. Ay ayaw lang eh. Siya lang Mare kay busy kay kustanan. Nya magunsa man sa kung adto nga di man ko moinom. Siya lang Mare. O, ato lang, Maricot. Di lalagay ko ka lugar Mare. Oy, si Paing na lang. Unya okay ra ka day? Okay ra oy. So mabuntagay pa ka dito. Basta ha. Oh, sige, Pre. Di lang ko magjugay, Pre, ha? Mari, alis ako. Sige Mare. Bida. Da ako sudan ni guli day. Iyay. Ano mo sakita to eh? Hanggaw ka? Mo ato giday ka ha? Mo ato ka? Mutan na bitaw ko nimo. Ingon ka okay ka. Hilom dia. Pre!
Maghuwat mi nimo pre ha. Mari ato ha kung magalugar ka. O Mare, og makalugar. Sus, perbida. Dali abi ang mausap si mong mood. Sa, Sabi ay kula tahon tang usap oras ron na awaron. ano yung problema mo, anak, Ray, ha? Mo tanay ka kunsa? Ikaw, ngano ni tando man kang hanggawa ka? Ngano ni tando Alam ka? ko di mo nga okay ra ba ka? Yung ka, okay ra. Kuyugon ka, di sa kam kuyog. Ano mo kuyog man ko? Nga ikaw rin batuon. Pagkauwaw lang yun ko, kuyog-kuyog ka rin mo sa wako imbitara. Noon sabi taon ka, eh. Kadungog bitaw kang insulting maring tel mga. Pwede ra kayo magkuyog ka, pare. Ilam day, kaklaro atong respetan na lang tong iya kay diha man ko. Kisa ba ko ni ganahan ana? Ikaw unta ba ko na kay utok ni balibad na lang unta ka? Ako na bido sa lantaan, ani kirakiha. Dili gyud ka mo balibad hanggawa ka. Kay maom ray ampay nimo kay naibog magkatong maritilma. Bangkong na. Hilong di, oy! Oo, to siya. Mati kinaiya sa kong asawa. Lisod kay sabton sa. Pero lagwa. Pero ako lang yun siya. Gigwanta kay asawa lagi. Kunya. Day, ato na ko. Nakaw dito ay, la dito. Maom ray ampay mo, sigag la. Di mo kuminom, day. Yan na lang ta pa eh, ang galang naong nimo, di mo inom. Double L kang dako. Di mo lil. Los. Awar ka bida sa di mo. May kay ka, makahimo ka oroy dito kaon-kaon dito glitson nga ikaw ra. Di oroy ka matukan sa dito no? Alahak biya di mo di. Alahak, lakaw na. Isik tabi diya. Kaon dito bayo. Lechon, humba, sinugba. Ako dire. Manti nilag buwan. Layo ko ha kay mo siya dito. Dadol bitaw ka di magamukuyog! Bisag wa tay labot, patuog kita nimo. Sus, ginoo ko di mo taon. Palit yung labisod na ni mo. Kana usak katos. Wa ka diya mabuang. Wa ka diya tuhaka. Unsay palito na kana, pungko-pungko. Liwat. Liwat. Oh, 500! Palit dito. Sa'yo gusto di mo. Mo ano sa klibo. Oh, sakli mo! Para parcel. Kana. Bantay magdugay ka dito ha, pauli dayon. Di pa gani ka kaabot dito, uli na dayon. Atasidor, pre! Recorded by X Thunder Gaming. Mao ni akong asawa. Wag yung ko kasabot kung sa'y batasan. Silusa kayo, ha? Bida, pero naong lagi kay kwarta, pero panagsari noon. Onya? Prepping! Oh, paing ni prepping. Bida, prepping ron. Bida, May tari. agad higil ka na? Bida sa di mo. Ni ay ko, pre, Tol. taldong. O, pre. Ay, kipabot ka na mo pa rin, Jules. Bida, no? Pre, Jules! Juyos! Oh, Niyan sa deka, Juyos! ano ba ni kung pre ni ano ba? Timing kayo na. May pagluto sa crispy pata. Aw, ay inyo madinig ba no? Kung tahan ang kung niya ka. Unsa man di? Nag-crispy pata po deka, pre. Unsa man di ay. Mga bigating lang mga bisita gud. Mao na Dili ni basta nga mga visitors. Mao na paborito nga pagkaon ni Boy Pata, crispy pata. Ay, sa ni boy. Boy Patalinghog. Mawag, pakandamay kinimini mo, pre, Jules. Unsa man di ay. First time ni nga nagpaluto ko First crispy pata sa akong birthday. Kaya sa una, litson raman to. Ah. Di mo ra magpuol man sigig litson. Mao nag-crispy pata ko. Mapabre, basi ko na sige palilit siya. Nalagay dabe. Usay mo na yung pre. Pagpagana na, paitiruay na. Ikaw, pre, Beng, usay dani mo. Kuan, plastic ro mo ni pre. Okay, pre. Wala problema, pre. Pinasanto Diba, yun man yun, ko standard man na nimo. Standard. Pinasanto yun, standard por vida. Tanda din mo. Oh. Uy, Ay, uy, si Mari ay niya. Mari ni mo, pre. Mare! Oh. Dong. Diya na ang guano gipaluto ni mong crispy pata dong oh. Oh, wow. W-O-W. Oh, day, butalan na day. Na, mo naman sumsuman butalan day. Let me ask you pata. Oh, sus. Mare, ikay gluto ano, Mare? Ay, pre. Paborito man yung pare ni mo, God. Munang, imo ko na iyang i-request na ko. Mau ba? Ay, lumiyan na pre, oh. Ay, Ay, init pa na, pre. Di pa na pwede isuot sa plastic kay malanay. Pabugnawa usan na ninyo. Aglawan yung manugong tanaw sa pata, Mare. Parehas naman yun si akong paborito sa DA. Kapareha, Miss Pre Julius. Ako sa ni paboritong crispy pata. Uy, kisam ng babae nga naa sa gawas sa koral, oh. Uy, hala. Si Mari man na, pre. Uy, si Mili. Mili, dire. Kakadiyat, Maria. Ay, ako sa karioning Mili, dire. Kuhan, pagsudla lang nga rin siya, pre. Sige. Ako atuon, Maria. Niyam lagi ka. Giapas ta ka kay magpahatod ko nimo sa ospital. Ano sa di ka? Ka
Kagayapon ako. Oh. Doon sa Oy, Mili! Oy, Mili, oy! Dada ako sa ospital. Doon sa ka? Pre, usa man mari pre. Ha? Ano ni? Apa da hospital, pre? Ako na sa dadon ka dito, pre, ha? Ganito kay magtawag og taxi pre ha. Okay, dahil relax na dahil. Mouth-to-mouth resuscitation, di ka masig dahil suon to. Waman ko na lumos. Relax lang. Diyan na ta sa hospital. Diyan na ta. Boss, dara pliti, boss. Dara, boss. Imo na sukli, boss. Abis na po sa punta. Dali. Kadiyot ha, kay magkuha kong stretcher. Kadiyot, boss ha, kadiyot, boss. Nausa mo din siya, sir. Ambot, naunsa ni nga akong asawa, kalit lang kalipong. Dali, ma'am. Ubalhin ka sa kitchen. Tay sa na katrabaho din ni Ibay. Ibalhin. Murang minat tayo magikalting. Larang. Ibalhin Hospital din, unsa magawin. Lagi. Hinay. Agay, mapakong ko. Uy, naya Dali. ko. Diyan mo sa ilan, dali. Dali. Ari mo, ako na rin so. Tiilan mo. Dali, gunitay. Agay, ayaw, birago til. Agay. Sorry. Ayun yung bitara ti El, bida sa diyo. Ako sa El, sabi, gunit sa kuliyaw na. Agay, nakita inaya ko paing napakong kulit. Ay, sa bukata sa diyo. Ibaw yun na siya lisod kay pag-alsa diyo. Siya bigyan lisod. Bibibisibog mo. Ha? Tabi ba kay mo gawas ko taxi? Katitindi ka. Kaya mo rin kang barog. Katabi pa manggani, barog pa ba? Gurbida. Hinay. Nag-isda stretcher na yun. Kada, hinay lang ha. Tingali ba sa ka? Sige. Dadaan nyo si emergency. Ayaw sa kadiyot. Operahin niyo. Kadiyot sa. Ngaruhan ha? Ipangon binungo ka. Huwag man ninyo gisira ng pultahas taxi, oy! Isirado! Duukot. Paniramos mo ta. Ikaw, isisira nito ka. Rakan mo ka. Huwag man ninyo gisira, oy! Kakapoy ninyo! Sige na. Sige na, okay na ka? Okay na. Sige, Dong. Dadaan si emergency. Operahin niyo, Dong. Excuse me, sir. Ikaw iyang banda, sir. Ako. Arita dire, sir. Kung sa sa DR marang ako asawa taon rin. Ayaw ka balaka, sir. At tibano na siya des mga doktor. Ari sa tagari ka interviewon sa kanako kadiyot. So, nga-apply tani ha? Doon na interview. Sumingita taon, kag-resume taon na sa. Bida. Una sa ako asawa taon ninyo. Unahari. Recorded by X Thunder Gaming. Hapit yung taon, high blood ko atong higayon na taon. Kay mao pa'y emergency, gisambo pag ko itong nurse kay interview ko, takuro ko. Kunya? Sir, SOP pag yun na dire, sir. Na kung doon ay emergency, mga moabot, abo yung interviewon ang nagdaor ang tagtungod. Kay wapan di kahibaw na unsa imong asawa. Lisod man sag magpataka lamig hatag niya tambal nga di ay mao. O nag-interviewon sa kanamo. Unsay iyangan, taga diin, unsay nahitapo. Tadag pag-utana, abo nag-ipag-utana para mahibaw ang doktor kung unsay buhaton niya. Kinahanglan ba siyang ilaboratory pananglit? Mao ba di ay? Yes, sir. Og ayaw ka pala kasi mong asawa, sir, kay giatiman naman siya. Gihatagan na siya first aid. Di ba? Sorry ha, nabala ka mga taon ko kung sawa Ay, tayo. okay ra, sir. Nakasabot mi ana. Okay. Kikinsay gan sa pasyente, sir. Milagros, batidlom. Nya, mili nga nga. Gilibak ko ninyo, paing. Oh. Gilibak pa ko ninyo, paing. Aday, okay na ka, day? Okay na. Dali na. Mangulit na ta. Apin ako. Dali na, dire. Nanatadong, abot na ta. Dali na mga naog na ta. Ay, pliti di ay namo. Dara, plitis taxi. Pliti, boss. Uy, kadako na, boss. Uy, sisiyo na, boss. Unya ako ng problema ko sa siyo. Usa, pliti, binili. 100 lang, boss. Nakay 100. Ito! Baba ni mo eh! Tagaan ka sa klibo! Ug naabot ko 100, tagaan ka tiga! Driver, kanina lang kaabot tig 100. Kinin lang, ma'am. Naaraman di na. High blood man ni sir. Oy! Hilom yan! Atsun ko hinulang liog, liog! Tigil mo nito!
Ay, Kuya Wa, naunsa bang kadong paing? Kaya isugan ni mo. Pagsulti sa nood. Tinuod ka doon na kay sakit. O imo lang kong ipatuong yataki ka. Aron maibot ko dito sa Prejulios. Lamiro kay itong taon dito. Ito ay crispy bata. Lami kayo. Inom-inom pa to. Sulti ko doon na kay sakit wa. Ate, kraman to na Doon! Agay! Ano yung kuma? Agay! Mau di kau usawa? But normal ba ka tao niya kinaiya tao? Tungod lang para lang yun di ko makainom sila pre Julius. Grabe kayo yung gihimong effort yun eh. Naggasto pagin taon ko, naghago-hago pagin taon ko, astang kaita sa wala lagi. Nya ating rito yung pasakit-sakit eh. Saan may naku ati pres? Nakagi kay nani ati pres? Unsa man asawa magyud ka? Bam, doon na kay mabasa diha nga atik-atik sa asawa. Palihog tambagi ko ninyo bi. Saan kun kamoy pasultihon? Paing. Okay, ang sendo dato karon nga dalawa. Si Dodong Paing ati pres. Paing. Dodong Paing. Kadito ati pres. Ato sa ning shout out ko no taon nato tanan re gikan ni Lian Mariano sa Malita, Davao. Malita. Salamat. Thank you kayo. Salamat kayo ya. Na dahil Lian Mariano. Unya sa tanan natong mga kaigsunan ati pres. Sige, padayon ta. Oh, Ala atong tong sender. Sinder si Paing. Dodong Si Paing. Paing. Unya, Problema sa rin- problema ang Paing. Ay kaniyang lawas sawa ati pres mga grabe kayo ka sa pangalan na. Silusa, di mo masabot. Mayong diskarte. Ang yang silo, si Paagi diskarte ati pres. Mao ba? Butang niya sa bahay. Sakit yun. Sa, doon na din sa ibuhaton nga, kuan. Atik-atik ba? Dali po ko Atik-atik. gulyatong kung sa iyang gusto. Kung sa iyang dili gusto, kanang dili sa gustong iyang bana mo inom, o dili ba kayang gusto nga maato sa tambong mga party-party, dato siya di man sa mo kuyo. Di Dali man po kuyo. kung sa iyang gusto. Di, ambot yung sa ni siyang klasiyas Dili mo babae. niya palakton yung bana, nalibog ko. Di lagi siya masugot. Unya, ingnon siya kumari. Mari ato. Oh, Mari, mo ato yung kumari. Niya, ining ato dito. Mulakaw na yung Mari. Iya kasabi niya ba natin, pres? Sabi, ikaw, musulgot yung daggan kay istorya ba? Tingalig, kuan, abubuan yung babayana. O karon, abubuan lagi siya ati Abubuan, pres. oo, Mangangita siyang paagi nga dili siya showy siya pagka abubuan. Unya, ang iyang paagi karang sugot ko na siya pag adto niya Pero- silang Julius. Di na ganahan. Di siya ganahan kay dito pag adto dito niya pa sa tipres. Milili siya dito kay Mili may yan. Ni ato siya dito, pero nanguo ng loob. Nanood lagi. Mili man siya, milili siya dito sa gibuhat na din. Malita mo na siya. Sakit yan. Basta. Pag-ingon niya, ay ba? Nakadawat og message diri sa akong evening nga, maunis bambina, Ah. sagol plastic. No, Sagol si- plastic ko kung ano mingon sa sagol plastic ko nga gila man gali kong taklist kan sobra ka prang ka manulti. Pero ingon man siya nga, Ambot ay ko kaila ka na ko dong mas nga ko yung utang tinuod Ate ko na. dumi lang ko. Ano ko? tingali Di ate ka to, baboy. mo itong nada. Sagol plastic na dato ni mo, niya gitagaran ni mong 5. Dili man tingali plastic to ko na day. Ayo di man siguro. Kaning na tatong kilanon mo na plastic. Kaning plastic. Oh, kay may utang. Oh, kanyang Oh, Plastic. abot ito. Oh, ikot na siguro. Dadako sa hospital. Naabot sa hospital. Plastic na silos di ate pres. Oh. Pag naabot sa hospital, isa rin na taksi. Naab ko. Nalipo. Sabi niyo, tabi mo. Ano rin, alsahol ka na mo siya, mandaog ko. Siya rin daw ka. Wala siya gibate. Oh, wala siya gibati. Ano yung paambit? Aron. Sige. Juan 8, Sabi niya ba? versikulo 11. Miingon ang babae, wa sir, katubang babae nga batuon tas mga tao kay nanapaw. Miingon si Jesus kaniya, dili usab ako maghukom kanimo. Sige, pauli na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Ako ning gibasa, ang punto na ko is kaning babae dire, may palang babae nga giila nga nanapaw apan duol sa Ginoo. Ano siya dili nga murag ba siya Ginoo. Sa iyang gihimo nga lain bida pa minawang gulyat kung asay mo ba na maghapi-hapi, jam niya agpasos asawa. Hindi ka gayon niya. Oo, lain ba yan na? Gawas kung ang yang bana ka gibanto grabing himabay. Wa may record yung bana ingon ana. Unya, si Pedro, dili ito maapas imong asawa. Mapas po to eh. Maapas Mato po. sa trabahoan sa ulan sa Atlas pa ko. Nangabubo ni mo? Ano ba po? Bisig mauri kong now. Bitaw no. Si Elisa, ate pres, sige nung maapas. Mo ba? Adili. Di siya maapas sa paglakaw, magtaksi. Nakita ko pastor na yun.
Kasi nga natong sender, Gulya. Si Paing Abam, Paing Bam. Oh, Sa'yo kasulti ko. naganay kay mga lakaw pa ug tan-aw nimo nga murag dili kay ka siguro basig pakulawan sa kay nalakad to kay abot nga to baruon Awayon ra gyapon ka. Mao gyud. Imo na lang nang likayan dong Paing. Nya ugon sa gali, okay yung asawa dadaan na lang. Bisag kun sa dadaan na lang. Para way dagang gubot Nya na. magdili-dili man pod. Mao sa lagi ati pres. Pero para na ko, Di ay. para na ko gulit ug moapas siyang asawa niya magbuot ng anak kasi hudag na ka mananaw kawawa na ko siya Kay total lang gyud akong tarong. Ako ay ningabot ato ni magpakuyap-kuyap. Ako tong sundon ni style ni dong aning riboris ati pres. Na? Ngay nigkakuyapan sa babae sa nakakigog bato. Sa Bagon oy. Bago noy. Bagon lahat. Dagdag Ako og banay sa sagdi ninyo dakdaki nang og bato. nakatong atake ay. Ang ano ba? Lahi tong ako. Lain nga atake niyo gyud ka. Sa may gata. No, pwede kumkumon. Sama to na kanila naman yun. Kura ko ang puzzle. Tihon. RMN